Bye-bye ug sa tanang mga naminaw karon. Ako day si Via. Nagpuyo sa lugar nga daghang kahoy ug layo sa polusyon. Sa nag-edad kog 22, I found my one great love. Nagdugay mi. We even created lots and lots of happy memories together. Pag 24 na ako, we decided nga magminyo na mi sa akong uya. Kay parehas naman pod mi nga naay stable job. Nanughok siya sa amo ug nagkasabot nga magpakasal sunod bulan. Pero sa kasamaang palad ang mga maanindot nga mga plano nawagtang sa usalang kapamilya. Ang pangandoy namong duha nga makasal ug magbuo og pamilya ay sa lain niya gituman, sa lain niya gihimo ug sa lain niya gibuhat. I was hurt. Nasakitan kayo ko. So nilarga ko og niadto sa layo kaayo nga lugar para makalimtan tanan about niya. Nanarbaho ko sa layo. Gilingaw na ko akong kaugalingon and almost 3 years nga wa na ko'y uli-uli sa mua. Tuod man, mingaw kaayo kay layo akong pamilya pero nakaya raman nako og naanad ra ko. Sulod sa hapit 3 ka tuig naka-decide ko nga muuli na sa lugar kung asa ko nagikan. I missed my hometown. I missed my family and friends. Sa nakauli ko, daghan na kayong nagbag-o sa mo lugar. Daghan na kayong mga balay ug daghan na pod nga mga nawong nga wa nako maili. Naka-move on na pod ko. Dugay ra. Pero kung mangutana mo nako, if ready na ba ko musod sa atong gitawag nga relationship, ang akong tubag, dili ko gustog commitment. Tubag na ko na sa kong friend nga sigig pamugos nga ipila-ila ko sa iyahang kaila. Mingon ako amiga nga, hoy buang ni, di gustog commitment. Unsa da imong gusto? Char-char without label. Tubag ko nga, bet na ko na day, kanang imuhang giingon. O gihapak bitaw ko niya og niingon siya. Nayabag na ka. Gusto ka nga tilawan ka, unya di ka uyabot. Tubag ko nga, pwede ra pod. Then mitubag siya nga, nayabag na dyaning bayhanan eh. Mo na'y nakatunan nimo sa syudad ha, ang makigtot bisag dili uyab. Nagsige siya giyaw-yaw nako og sigil lang kog katawa. Mura siyag mama nga nangasabaw gana. Ug ako siyang giingnan, bitaw day. Kapoy na maguyab-uyab lagi. Tubag siya, don't tell me nga nitagam na ka. Tubag ko nga, muraging ana jud. Then ana siya, buing jud. Di ta nang laki parehas sa imong ex nga way puang. Paghilom diha Via. Gision ako na imuhang bugan ron. Then mikatawa ko miingon na, o sige na, kinsa man ang imuhang ihatag nako nga laki. Ihatag dayon kay para matilawan na nako. Tabag akong amiga, nayabag naman ni siya. Unsa day klase nga circle of friends ang naa ka dito. Mga katulgoro no. Tubag ko nga, katuljod, di ba pwedeng mga matan lang para iwas ilad o iwas sakit? Then may katawa ko. Sa mga to nga gihatag niya ang lalaki nga iyahang giingon. Gusto niya nga maka-love life na kog balik pero di na ko gusto musud pa og relasyon. Kay para na ako it's just a waste of time. Kung naaman gani laki nga mabot sa kong kinabuhi, taman ra siya sa kong bugan. Ug di na siya pwede moabot sa kong dugan. Bitaw. Sounds weird and bad, but I prefer char-char without label than being committed with someone nga wala tay assurance kung hantod kanus atay gugmaon. Di lang ko gusto mo mataog sayo sa buntag nga wala na ang tawong nag-promise nako nga ikauban ko hangtod sa hangtod. In short, nitagam jud ko sa kong past relationship. Dugay na kay ko nga single pero wa jud ko mitry anang momol with random guys. Pero karon, nakaunahon na ako. What if mo try ko?
wala man siguro'y mawala na ko, diba? Siguro kinahanglan pod sa kong lawas nga mabasa para pod to maintain healthy and active lifestyle. Charis, nayabag na siya. Huwag tularan. Sigog balik-balik og atubang sa samin. Kay gi-check na ako og pamaayo kung gwapa na ba ko. Mao ni ang adlaw nga mag-meet me sa laki nga gihatag sa kong friend. Ni okay ra pod ko sa guy nga iyang gitupo nako kay akong nakita nga hinlo jud siya. Wala siya isabit tan isa pa, maayo pod og record. Then nangutan na tong laki kung asa na restaurant akong gusto kay di adto daw ko niya dalhon. Mitubag ra pod ko nga siya na'y bahala. So gidala ko niya sa mahalon nga kananan. Sa naanay mi sa sulod, human og order og pagkaon, nag-start na siya istorya-istorya na ako. I find him boring kay grabe siya ka seryoso nga pagkatao. Sobra ra siya ka maayo og buutan nga pagkatao. Murag feeling na ako, dili ko katilaw niya kung dili pa mi kasal. So a big kiss for me. The next day, wala ko makig-chat o call niya. Dili na ako siya ba. Then naa na po'y laing guy, nga gipayla-ila ang ako ang friend. Same with the first one, boring and maginoo. Ikis gihapon for me. I'm looking for someone nga maginoo, pero medyo bastos. Or pwede pod, nga sobrang bastos kayo. Dayon, nakaila na ko ning guwapulis. Taas, lamig barog, lamig lawas. Di man kay siya sa makagwapo sa akong idol nga si Daniel Padilla. Pero lami man po siya lawas. Nindot kay siya ngipon, maulaw mo po akong isa ka pustiso sa kilid. Makakurog og bugan iyahang forma. Maayo siya manamit, ug samot siya kagwapo tan-awon sa iyahang uniform. Na-attract jud ko niya the first time I saw him. Katong niadto ko sa mong munisipyo para ubanan akong kasan, para magkuha og mayor's clearance og police clearance. Di man unta nako ubanan akong kasan kay init kayo to. Isa pa, layo-layo, mga 30 minutes pa dong dito. Pero kay naluoy man ko, ako na lang jud nga giubanan. Ako iyahang driver that day. Sumao na to, nga ni-offer og chair ang pulis kay dito raman ko sa gawa sa station nila. Wana ko miuban pagsulod sa kong kasan. Taniingon ko og thank you. Nilingkod rapod ko dayon. Daghan to sila. Ang uban kay tua sa may barracks nila. Sige pod sila tan-aw na ako. Gigwapahan siguro sila kay mura mag ako'y ilahang main topic or dili ba kaha gilibak ko nila. Kay abi nila walker ko tungod sa kong forma. Nakapants ko pero grabe pod ang gisisi. High waist siya nga giparisan ako crop top nga perti kahukab sa likod. Unya mo gimaw ang cleavage. Sleeveless na siya. Kamo ni bahala og unahon na diha oy. Og unsang sininaan ni. Bitaw. Init man unta tong panahon na pero kadto jud ako ang gisuon. Mamuwara man jud ko og mainitan. Pution man lagi kaliwat pa, pero batig na o. Bitaw. Nakabugkos pod akong buhok nga pina-Ariana Grande signature look. Mao na nga emphasize jud akong lawas, kay wa may buhok nga nitabon. Tas heels nga pointed o grabe katalinis ang simo. Pwede na nga pang self-defense, makapatay jud og tawo nga wa sa oras. Wapod ko kahipawo nga nung ing ato kong gisuot nga di man jud to pang formal attire. Labi na kay sa munisipyo miyong padong. Di man unta bar among atuan. Day na ay nangutana sa ko igon sa to nimo ma'am, ang kauban nimo. Tubag ko nga, igagaw na ako sir. Tubag siya nga, taga-asa di mo ma'am. Then gisulti na ako ang lugar kung taga-asa mi. Og daghan pa kay to siya gipangutanan nako nga bura ba og reporter sa ABS-CBN. So diha na nag-start among panag-ilan niya. Tawagon na to siya Gray. As what I've said, lamig lawas nindutog baro. Dili kay guwapo pero lamig. Kanabitang wala pa ta katilaw, pero inigtan-aw nato makaingon jud ta nga katawan pa lang. Ulam na. Hamura siyag manok,
Masarap kahit walang sauce. Bitaw. Sa moto nga nag-ila-ila mi. Nag-ask siya sa kong number, so gihatag dayon ako. Bet na ko siya kay gawa sa lamig lawas, manyak pod og no. Ayaw lang sapod ko ninyo i-judge dayon ha, the way ko mo istorya dali. Buutan manggod ko. Buutan kong matulog. Bitaw. Sumoto nga pa dayon among pag-text o call ni Ray. Before ko nakig-flirt niya, gi-make sure sa nako nga wala siya isabit. As in wala isabit nga gawa sa married, taken back ha, or naay gi-live-in, or naay anak nga gisuportahan. Or base na siya'y uyab nga bilin dito sa lugar kung asa man gani siya gikan. Good thing kay wala daw. He even showed me his sinumar. Bitaw, makatawa lang ko makahinumdum ana. Dili lagi married pero basin kay taken. Pero ang relationship ngayang gusto, iswa na ko gihatag. Or di jud na ko kayang ihatag niya. Ako na siyang gipasid-an sa permero pala nga di ko gusto commitment. Di man gud ko gusto nga na ako'y obligasyon sa usa ka tao. Dili ko gusto nga mag-invest og time and love niya. Mo nang gusto nako nga ingin ana ra nga mo ang status. Fubo lang ba? Mo man siguro na yung right term ana. Kay kapoy nakaayo lagi og mahigog mata. Di na mo accept akong heart og strangers kay mapanakit lagi ang mga people karong panahon na. Natingala gid siya nga nung ing-ana ko. Ug ako siyang giingnan through text nga, you can have my body, but not my heart. Text lang na ako niya kay di man ko makadare og ingon niya sa tawa or sa personal baka. Iso grabe atag text. Cheap kay ko sa context niya. Imagine, mo text kaging ana sa laki nga gusto makigrelasyon nimo. Unsa naman lang judi ay kaka-cheap para ipagamit imong love sa tawong wala gani mo'y relasyon. Ang ubang girl gani kay gusto pa uyabon before makipagtot. Pero ako kay lahi. Ambot siguro ko tao oy, kay abnormal man ko og panghuna-una. Lahi man ako ang gusto. And that's what I did. Ni-try ko nga mahimo nga bori. But not totally nga bori dyan. Kay ang bori kay kana mang bisang kinsay laki nga mogamit nimo. Ang kadtong ako kay isa ra man kagay. Di pod ko gusto nga bisan kinsa lang ko nga laki mo asmag. Halain pod kaayo. Napod ko'y nabili nga gamay nga kauwaw para sa ako ang kaugalingon. Gusto lang ko nga naay kaduwa pa. Gusto lang ko nga malipay sa lawas nung pamagi. Dili ko gusto nga ma-involve akong heart. Bahalag mga wingi ang ubos. Ayaw lang na ang dughan. Kay lisod kayo i-fix once maguba siya. Unlike sa pugan nga pwede raman i-inhale o exhale. Di man pod na ma-deform. Bitaw. Sa sige na mag-text ni Ray, naabot na jud may anang about sa tot. Nagkasabot nga magbuhat og ing ana. So magbuhat mig ing ana without label. No feelings involved, ingon pa nako. Ingon siya. Yang, pwede ta magkita. Nihanyo na yun siya nga makikita nako sa wa madugay nga sige na mag-text niya. Yang iyahang tawag nako. Kay via man so viyang daw. Kuyaw kay magbuot og himo na kog nickname. Layo-layo pod biya ang amoa nga tua pa sa top of the world. Usahay ra ko makanaog sa lungsod kay layo lagi ang amoa. Motabok pa ko og 7 ka bukid. Bitaw. 30 minutes drive pa dong sa lungsod. Wanay daghang che burets. Hotel dayon amo ang destination. Actually, katong adlaw, tuwa na siya sa hotel, naghuwat na ako. Dipod ko gusto magtungan mi nga inigso dito. Padong pa lang ko sa lungsod, nitawag na siya nga tuwa na daw siya sa hotel. Paabot ra daw siya na ako. Nangutana pa siya na ako kung ga-commute ba ko, pero ako siyang ingnan nga gamotor ko. Sumoto nga sa naabot na ko sa hotel nga iyahang giingon.
Nakita na ko nga naaday siya gi-text na ko. Room 201. Mora na iyahang gi-text. Giparking na ko kung motor sa parking lot ug naghinay-hinay og baktas pasod. Wa ko ni gamit sa elevator. Sagdanan ko ni age. Samtang naglakaw ko pasaka, naka-feel ko og kulba. Siguro gikulbaan lang ko sa akong buhaton atong adlaw. Nagunahuna ko kung sakto ba ni akong buhaton. Naabot ko sa second floor nga gipaningot akong agdang. Gawas sa gikapoy ko og pagsaka sa agdanan, gipangulbaan jud ko gayo. Naghinay-hinay kog baktas og nakita nako ang door nga ang nakabutang kay 201. Before ko nanuktok, nanguros ako. Diyos nun pod biya. Sumoto nga ni tuk-tuk kog katulog. Text siya na ko. Sod na. Wala man na gilak. Di gentleman kay wa ko abli. Pagsod na ko, nakita na ko siya nga naa na sa bed nga nagkita. Nakaunlan iyang ulo sa iyang duha ka kamot. Naghayang siya ana while nagtanaw sa TV. Nakatulon ko gahat sa kong laway pagkakita nako niya nga topless na. Og hapit mo tulo akong laway pagtanaw nako nga naka-boxer siya. Nga fit jud kaayo siya hang-ehang. Inay ka daw po. Giubo ang ako ang kalag. Og ingon siya, "Hi Madam Via," lingkod sa. Nibangon siya ug mitanaw nako. Tinungutan na siya, "Wala ka gutuma?" Mitubag rapod ko nga wala man po. Tinungutan na siya kung unsay gusto nako. Mitubag ko nga wala ko'y gusto. Then ana siya, "Gusto kag beer?" Tubag ko nga, "Dili ko og beer. Makadakog tiyan." Then ana siya, "Okay. Hard imo ang gusto." Mitubag ko nga pwede ra. Og nibarog siya galit og gikuha ang plastic nga kilid sa table. Gisunod jud nako og tan-aw iyang lupot kay klaro kaayo hasta ang atubangan. Nanguros ko og dali-dali. Then ingon siya, "Alfonso, ganahan ka." Gibutang din niya sa lamisa ang Alfonso nga iyang giingon. Ang grabe, nagpalit na di ay daan ang amo. Huwag ako siyang giingnan na, "Nagpalit naman day ka." Ni-smile siya, then mitanaw na ako o giduol ko niya. Then mi-kiss siya sa kong aping. Aha katawhan na kay mangis og galit. O agud ko makatingog dayon. Then ana siya, nga saksi man kayo. Mi-smile siya og mikidhat while nitanaw na ako from head to foot. Then nag-start na mi og tagay-tagay niya. Then ana siya, nga dali-dali. Tapad na ako. Ihapang gihagod ang bed kung asa ko niya dapit palingkuron. Gipangulbaan man ko paglingkod kay migunit man na siya sa kong hawak. Mora ko giinitan bisag bugnaw kaayo sa sulod kay kusog ang aircon. Nakainom na siguro kog mga unom ka shot ato. Nanginit man akong lawas, hasta akong bugan kay nanginit. Murag lami kayo ihukas og magsayaw-sayaw nga murag giuwagan bitaw. Nag-imagine pa lang ko ana, nahadlok nako og nakapangoros og gaha. Nangutan na siya naunsad ako. Nakabantay siguro siya sa akong lihok pa. Mitubag rapod ko nga wala man. Then ana siya, "Nanguros manggod ka?" Tubag ko nga, "Katoliko manggod ko maong manguros jud." Ana siya, "Pray before you eat." Sakto po. Ni-smile siya og sigig tan-aw sa kong paa. Naglain jud akong paminaw siyang giingon ba nga murag ni saka ako ang kabuhi. Wa na kay ko'y tingog-tingog ato kay murag gikulbaan na jud ko kay sige naman siya tutok na ako. Unya grabe ra ba kay siya makatutok nga mura kog hubuan bitaw sa iyahang tinanawan. Manya kay siya makadaog tan-aw nga hasta ka mauwagan magtan-aw niya.
Nakaton ko sa kong laway ug gidali-dali na kog inom ang baso nga naay sod nga ilimnon. Nagbuto-buto akong heart, nga murag madungog na gud nako akong heartbeat tungod sa kakusog. Kadto pa ko nahimasmasan sa ako ang kaiga. Kung mahadlok raman gani day ko nga makiktot aning tawhana. Nganong nisugot man ko nga makikita niya para maghimo og milagro. Unya karon di na misod sa purgatorio usap ako na kauna-una nga di sakto ako ang buhaton. Mao biadya ni akong gusto unya nganong mahadlok man. Crazy via kay ko. Dinungutan na siya kung okay ra ba ko. Pero nayabag ko kay igo lang ko ni ungol niya. Ni smile gi siya galit og ni anam-anam og duol na ko. Di man ko hubog jud ana nga time pero grabe na kainit sa kong lawas. Gipaningot na jud ko hagkot ato nga time. Dayon ni anam-anam na siya duol na ko ug mikis sa akong liog. Gitilapan ang kilid sa akong dunggan nga murag ice cream bitaw pagdila. Ang grabe kagilo. Mura ko kahion sa kagilo. Then maingon siya. Nga higda na. Gianamanam ko niyag pahigda og may paibabaw siya na ko. Mikis siya og gisupsop akong dila. Dayon gikumot niya akong melo og giayo jud niya. Nagtiad-tiad jud ko sa kalamig. Hinay-hinay niyag pakamang ihang kamot padong sa ubos nga parte sa kulawas. Nangurog ko sa kagilok pagsod siyang kamot sa kong short. Mitanaw siyag balik na ko ug mitutok jud siya while nagkaraw-karaw ihang kamot sa ubos. Daningon siya. Lame, ganahan ka. Mura kog naawaw siyang gibuhat pero gilamian na jud ko. Miungol ra ko. Nipiyong na lang jud ko tungod sa kalamig. Nianam-anam siya ubos o gihubo jud niya akong short. Apil ako ang pante. Then ana siya. Ng-spread. Mura siyang nakamandar na ko hari bitaw. Unya ako'y iyahang ulipon nga sulugon. Sumoto nga gibika ka po na ako akong paa. Ug dito may sisid siya. Ahaka siya. This time nakapanawag na jud ko sa taas. Pero ang satanas mo'y nitungha o gipikpikan ko. Nakatawa jud ang panaway ato nga tan-aw na ako kay kampo na jud ko niya. Ug sige lang siya gaingon. Nga lami kay ka. Lami kayo. Dugay ka siya ni undang og kaon sa kong gihanda niya nga karne. Giayo gyud nako to og timpla ba. Rag na nga ibot na god iyang buhok sa sige na kog bira kay tudahan man po niya kit-kit nga ako. Mura pagpila ka tuig na way kaon-kaon. Murag patay gutom. Mura ko gikumbulsyon kay nisulirap man ako mata tungod sa iyang gibuhat. Intro pa ganito. Wa pa mi sa chorus. Then ingon siya nga tuwan. Aha kaligi kay makasugo ba nga mura gisulduhan ko niya. Ug ako siyang giingnan na nabuing ka nganong patuwaron man ko nimo. Nakulbaan biya ko kay basin sa lain nga bangag niya isod nga naaman untay taro nga bangag. Ug ingon siya nga tuwad kay atong paslakan. Nanginit jud kog samot siyang giingon. Unya kay giuwaga naman ligi ko pag-ayo so gisunod na ko iyang gusto. Gihapak pa niya ang mga aping before siya misod sa heavens. Abi na kog sa laing dalan niya isod. Sa saktong dalan man di ay nga paingon sa langit. Grabe kay siya makadrive sa bako. Pangguba man og lunga. Sige lang siya pangutana. Nga lami. Sige niya nagbalik-balik o pangutana na ako while naghiya, tigidig siya sa kong luyo.
Grabe kay tawhana makadala og to. Kay mura man jud tag ibayaw kutob sa kataas-taasan nga part sa langit. Mao nang saba na kayo ko. Grabe jud ko kasaba basta tot na. Dili matakom akong ba kay sige og syagit nga murag na maligya bitaw og isda. Kanang magsuroy-suroy nga maglukdo sa balde. Ingan ako nga magsigig syagit-syagit nga murag gigaba. Dayon gikuha niya akong duha ka bukton o gipatong sa kong luyo o giduot niya akong ulo sa putson o ingon siya nga bent. Murag mabali akong spinal cord o murag gikraman akong bukton og bata. Feel na ko niabot sa kong abdo ang iya tungod kadasok jod nga pinaduot kayo. Mabungkag man pod ang puy-anan sa bata tungod sa iyahang gibuhat. Kung di palang kutson among gikumbatihan niya, puro pangos na siguro kung naong ato, kay sige kabag-id sa idaan, kay giumod bi ako niya, walang tuwad ko. Grabe kong i-rate ihang performance from 1 to 10. Idiretso dyan ako sa 100. Perfect score siya kung exam pa to. Maiki mo daw exam mo, pangalangkat og test paper dyan. Wala akong masabi kundi wow. Giganahan ko sa mong exercise to. Gibaliktad na pod ko niya og siya na pod ang mihigda. Og mingon siya nga your turn. Aha ka jud lagi kaayo kay nagpanilap jud ko nga nagtan-aw niya. Nangurog na tibok na kong kalawasan. Maong saway pagdoduha ako na pod ang mid-drive og giayo jud na ako akong performance. Kay abi pa lang di ta kamao. Sumoto nga migawas jud akong gipati nga nikurog jud tibok na akong nerves. Mura ko gikulata pagkahuman og siya na pod ang mikumpati og balik na ako. Grabe kay siya jud. Kadto pa ko katry og ing ato nga giya. Lamia kayo. Napuno gud sa kamera siyang likod. Asar kahang 50 Shades of Grey sa mong gibuhat. Nalupigan sila sa performance na rin. Aha kaligid. Nahuman jud to nga puro mi naghangos, nagukod sa mong ginhawa. Nagto iyahang singot og dugay kay siya ni hawa sa akong ibabaw. Nawasan gud ko sa akong kaupo. Nangutana pa siya nga okay ra ka. Nauwaw pod biya ako nga di na ko halos makatanaw niya. Gikuha niya ang towel nga nasa mong kilid o gitrapo niya sa kuha. Nakurat yun ko. Pamingon siya nga matulog sa ko. Nihigda siya sa kong tapad o gipiyong iyahang mata. Ako po siyang gitan-aw kay kung akong isure kung tinuod ba jud nga natulog siya. Natog jud ay. Gikapoy siguro. Motong naghinahinay ko og bangon og miadto pa dong sa CR. Mura kog nabuang sulod sa CR. Nagsigi kog smile at tubang sa samin. Wala ko kasabot nga nung sige kog smile. Perting lipaya sa babae nga napaslakan og tangke di kera. Then nigawas ko sa CR og minihinay og tapat niya. Nagsigog tan-aw ni Ray. Naman day siya mga gagmay kaayo nga awom siyang nawa. Taliw-tiw man di ay iyang ilong og baga siya bilog. Di man jud kay siya gwapo sama sa kong ex, pero grabe siya kataas og sex appeal. Nindot kay iyang lawas kay grabe ang muscles pa. Napadyo siya tato sa dughan. Limpyo jud iyahang naw. Og sa kalit ni hagok siya pero hinayra. Tinuod jud di ay nga natulog jud ay siya. Kumot kay siya nga laki murag giligo jud niya iyang perfume nga axe. Tanang parts sa iyang lawas kay humot siya. Hasta iyang juice humot kay dili lang sa ugbaw. Maklaro jud nimo nga limpyo kay siya nga pagkatawo. Limpyo kay siya sa iyang lawas. Mo nang bet na ko siya. Kitanaw na ko iyang kamot o iyang dunggan, iyang tiil o unsa pa nang pwede tan-aw. Mura kong naka-inspection bitaw og balay kong hinlo. Pero perfect siya. Hinlo jud siya. Ganahan ko siyang kamot nga ugaton pero limpyo kayo ko. Di ta mabalaka bisan sigihan pataglog-log kay clean man kayo ko.
Wala ko kabantay, nakatog daypod ko siyang taban. Nakamata na lang ko galit sa dihang gigunita niya kung paa o gipa-spread niya.